Mauni siya ang gingalan og hipon. Ato ni sagulan og brown sugar. Aron maiban-ibanan iyang kaparat. Kay nindot ni pare sa manggang hilaw. Mao nga to ning lutuon karon kay ting bunga karon sa manggang. Mao ning Indian nga mangga. Nga mats kayo ipares aning hipon nga pula. Labi nagsagulan og siling kulikot. Alugsot sa singot. Abi na kog imong simod ni lugso. Amot bitaw kaling sili nga nindot man gining isagol sa sudan kaning sili. Mao gining akong pinaka paborito kaning siling kulikot. Labi nagpusan nimo gamay og limonsito. Samot lami kayo. Pag umanatog timpla ning atong hipon, aton dayon ni andamon ang lamas kay aton ilutuon karon ginisang hipon. Aron atong sagol sa mangga nga lami na kayo kib-kib. Kung unsaon pagluto at tanaw lang mga kasimot. Sayon na nilutuon ning akong recipe karon. Basta kay magtulo ginyong laway makatilaw aning akong hipon nga halam-halam. Para lis mga nangala nga montes. Ambot kining mangga nga sagad sa mga buntis mao maning tripan kaning manggang hilaw. Labi na naay hipon na samot. Murag ni aksyon nagluto ang atong hipon kay murag pilit-pilit na. Ato lang ning hinahinayam ko kay murag maaksyon dukot. Ay di ara hapit na gini siya maluto. So karon taw-taw nato ning haonon dito sa plato or panaksan kay ato na ning sugdan o haon diri sa tudlanan nga orange. Basta pay laut-laut ang agyo. Daghan na pod maglaway kog di arang manggang Indian. Yamao atong ipares aning hipon. Og atong sugdan nagpanit kay ato ning tilawan o unsay lami ning atong hipon ipares sa aning mangga nga Indian. Murag nindot ni nga manggaha kay murag balbangaan. Ni aksyon naghinog, murag hinog-hinog gini siya nga mangga. Kay humok na siyang panita, no? Di ara ato ni paspasan panit kay aron makakaon na ta. Malapin tag plastic kay aron ato ning slice. Dipinsa sa samad ning plastic nga atong gigunitan. Anao na ni mga kasimod. Ato lang ning slice mga hagad. Inagmay-gagmay lang. Dayon atong butangan o gamayng hipon. Di ara. Anao na ni mga kasimod. Magsandok ta diri og usa ka kutsarang hipon nga laot kayo. Medyo halang gini nga atong hipon. Makatulo sa laway ug makapabudlot sa simod. Halang unya tamis-tamis. Di ara ato na sugdan og kit-kit ug unsay lami ani. Ato ning laksi o lang usa ka lusok layon atong ihangit sa atong baba. Di daw atong atong ipaslap sa atong baba o lami kayo. That's it mga kasimod.